Hey guys, gikapoy kog daan pa sa gawas. Ikaduha na kaadlaw karon. Naitom na kay ko maski kuan. Init kayo niya, nag-jacket, nagkalo. Kuan tanan, cover tanan, except sa kuan lang. Tanaw, dawa pa ko namutang og sunscreen. So, samot yun. May lagdi, di ko mag-sunburn. Latay. Dayon, gitubuan ko kuan. Ay, pimples kag ganina buntag na kanyabawan. Paghikap na ako. Wala man ta di gabi eh. Agi dagoy na sa kuan. Allergy manggug ko sa kuan eh. Allergy na lang sa tanan. Dayon, papa ko na human wa pagay ko katunga. Pagani ko ka 1/4. Nya ikaduha nga adlaw na ako. Tapos ginawa ko pagkadaghan. Akong dampasan. Wah. Angin ta diri sa gawas kay kapoy kay ko sa niya paningot kay ko dito. Silong. Akong bana tapos sa silong. Nagkuan siya. Nagtrabaho sa iyang jeep para magamit na namo. Ilisan niya og kanaong stick. Pagod akong buhok ko. Ambatan na akong kuanda eh. Ligo ra ko niya. Naghan akong uban. Dayon kuan. Kani akong ani, daghan na siya nanubo. Kuan ni siya kanaang nanipis na kay ni siya ang tud nga murag na siya naupaw ba kad ni siya diari sad sa pikas. Na siya nanubo. Dayon nabalakan ako adto kay akong buhok daghan na kaing kuan, daghan na kaing ibot. Ini panudlay na ako. Ini panudlay daghan na kay mga ibot. Karon sig ko basa-basa din sa kuan Facebook. Then ako nakita niya kuan kana ang bahin sa mula gito kuan kana ang take care og buhok. Gibasa na ko dito sa kuan sa comments din na nabasahan ako dito nga kana ang onion bitaw igagaro ni mo na siya din kanang duga butang lang ni siya gamay nga kuan tubig. Then kana ang duga sa onion mo na siya pahid mo dari kuan na siya na ako gigamit 3 times a week ko siya na ako gigamit pagka dengue then pagka kuan almost 1 month pud ko ato kuan nagamit din dayon pagka next month nasig ko nabasahan nga kuan ang cloves nindot to sa kuan nya gikaspag kay kuadto sa tanan nawala na akong kaspa gani gikaspa kay kuadto sa tanan agi sa dry ba dayon kuan dayon kana ang naghumol ako mga pilat siguro di na pud kay ito daghan gihumol na ako sa kuan sa tubig then kana sa spray bottle ba then mo to siya kung spray mga anytime ganahan ka mag-spray dayon every time nga mga atol ko mo to siya mga atol akong ulo mo to siya ang i-spray then kuan kana ang tud nabantayan ako nawala na ang dandruff dayon then pagka 2 months nagbiyahe mi adto sa bana na paglantaw na ako sa kuan sa amin na may nanubo diri sa kuan di alipaya kay na ako kay nanubo na diri
Pero gagmay pa to siya adto. Lipay kay ko kay kuan na nubo. Na. Then pagkakuan na to, balik na sad kog kuan, katong gadgad og katong kuan, onion. Agat to siyang kuan, red nga onion. Kato, gadgad na sad ko adto. Then hid na ko dire, then sa dire sa kuan, dire sad sa ibabaw, then kuan lang yun ako nga na nubong nga kuan, nagagmay. Then akong sakyanan Dayon ang kuan, ang kanaang, suno sakyanan. Dayon, mura to siya din kuan kana ang i-alternate ra siya nako. Magamit ko adto mga pila ka semana, 3 times a week ra siya mga pila ka semana. Then balik na sad ko adto sa cloves. Mga pila pud ka semana. Hangtod karon ara maggamit ra maghapon ko. Sa kuan kana ang labi na sa onion kay kuan yun siya para nako epektibo jud siya ang onion. Tubo yun siya din. Adto nga time pod nga kuan katong wala pa ko nagamit atong onion. Sukad-sukad wala ko gabangs. Kadto pa last year ko gasugod og bangs. Last year ko nagsugod og bangs agi atong nanipis na akong daari sa kuan mura kog naupaw na adto. Nanipis na akong daari sa kiliran. Then hasta po daari sa kuan babaw. Karon okay na siya. Nga sa gyapon ko. Pero ba naman gina siya sukad pa sa bata pa ko. Pero karon gid daari natubo na gid na siya. Ilang siya may bawaan kay ano? Giuban naman ko. Oo. Oo. Then na siya nitubo pa diri nagpalahi pud siya. Nitubo siya iya harap pud. Kay usahay magmukatay ang kuan ba ang inig-spray na ko sa onion. Ang kuan ang duga niya labi na daari sa tubangan. Mukatay sa diri na siya. Tinapon siya dari sa kuan pikas. Tapon siya dari. Mura gyud na siya. Mura to.